atong kaugalingon. Masiguro na tayo isuon ang saad sa Ginoo mahimo tang bulahan. Usa ko no? Bulahan ang namatay diha sa Ginoo. Ngano? Kay sila makapahulay na gikan sa ilang paghago. Si Kapitan Gordon Bukol isuon siguro diha na lang gid siya taman. Siguro diha na lang gid siya kuto. Siguro humana ang gitahas sa Ginoo sa iyang kabulhaton. Nakita sa Dios ang iyang gibuhat sa buhit pa siya buutan maayo respetado nga pagkatao. Pero kita mga tao sayangan ta sa iyang pagkamaayo, sayangan ta sa iyang pagkabuutan, sayangan ta sa iyang ligasiya nga iyang nahimo. Pero bisan pa ni ana isuon ang Dios nagtan-aw ingon ang Dios bulahan kadtong namatay nga sukad karon namatay tungod sa pagserbisyo sa katawhan, tungod sa pagserbisyo diha sa Ginoo. Ngano? Kay makapahulay na sila gikan sa ilang paghago. Sa itong pagkarong panahon na ison, si Kapitan Gudong nagpahulay na siya. Nagpahulay na siya. Di na siya makatagamtang isuon o kasukanan. Di na siya makatagamtang isuon o kaguon. Di na siya makatagamtang o kasakit sa lugar. Di na siya magproblema financial. Di na siya magproblema magsuon o unsa man ang mudangat ugma sa iyang pinuno. Di na. Nga naman, nakapahulay na siya. Ang pinakanindot isuon na isulti aning besikuluhan. Kaya ang iyang binuhatan mukuyog kaniya dito sa luganan. Amin isuon? Sultian mo na kay isuon. Bisag unsa ka kadato ibabaw ining kalibutan. Bisag unsa ka kadamhanan ining kalibutan. Kung sa imong pagkaikaw, wala ka mag-alaga sa Ginoo, wag ka mabuhat og maayo, sultian ko ikaw ng isunan. Ang Diyos dunay gisulti makapahulay apan dunay consequences isuon nga budak diha kaniya. Dili kini isuon. Dili sayon muna sa ato karon isuon nga gabi. Usa kini kadakong pagpahinumdum nga di gyud nato malimtan samtang ni ata ibabaw sa kalibutan isuon. Nga ang tao di ay mamatay gyud. Pero kung buotan ka, ang Diyos nagsulti, bulahan ikaw. Makapahulay ka. O ang imong binuhatan mo kuyog. Ang kwarta sa lapit, bulawan, dumog. Di na mabalon isuhan. Di na mabalon sa luganan. Ma-erase na na. Pero, sultihan mo ikaw isuhan. Kung ikaw buotan na tao, di yun na makalimtan. Sa tanang katawhan, ang iyang kamaayo. Muna nga gagahan mga tao nga musunod. Uy, ako ni sundon kay maayong tao ni. Ako ni buhaton kay mo ni ang akong nakita sa buhi pa siya. Ako ni buhaton kay mo ni ang akong idolo sa buhi pa siya. Usa ka dako isuon nga maayong impluwensya ang nahimo ng Kapitan Gudong. Nasukot ta tungod diini kay tanay isuon. Pasultihan dito ang isunan. Ang Diyos naghatag natong paglaw. Matagpa sa unong Isalika, chapter 4, verse 15 ison. Pangalandunga ison ang isulti na Apostol Pablo. Para ni nato ison ha? Siguro buol sakit. Pero si Kapitan ison di na sa batigon ni anak. Nagpahulay ni siya. Kitang mga buhi, nakatagamtang pa kasakit, kabuol problema. Sama sa atong natin ang karon labi sa pamilya. Bukol. Nga sila yun ang labing apektado in mga pagtabo sa kasumpanan. Pero ang Diyos isuon, pinagi na po sa Pablo, doon na sa isulti, o sa isulti niya, ato tanaw ni isuon, unang isulti ka kapitulo 4, 13. Apan dili kanibuon mga igsuon, nga dili ninyo mahibaluan ang mahitungod sa mga nakatulog na, aron dili kamo managsubo, bisan ingon sa uban nga daw walay paglaw. Kay kung mutuo kita nga si Jesus namatay ug nabanhaw, ingon man ang mga nakatulog pinaagi kay Jesus pagkadadun sa Dios uban kaniya. Lagi pagkalibutan iso no. Sa Apostol Pablo siya, mga ison, dili ka mo sultian nga murag walay paglaom sama sa gituan sa uban. Nga ang mga matay sila pagabanhaon ra pag-usap. Sa ato kay ison, ilabi na sa pamilyang Bukol. Dili lang di ay kini ang katapusan nato nga pagtanaw o panagkita kang Kapitan. No, dili mo ang last nato nga pakiguban sa iya. Napatay chance, napahigayon nga siya atong makauban pag-usap. Kanus ani siya mitabo. Panahon nga moabot ang pagkabanhaw, adunay resurrection isuon alang sa tanang mga namatay. Kabalo isuon sa tanang tao sa tibok kalibutan almost 8 billion ang population sa tibok kalibutan. O kato nga namatay na
panahon pa ni Adan o Eva atong mami o daddy si Adan o si Eva mo ni ang atong pinakaunang binikanan namatay na po sila pag abot sa Ginoo